Teacher Catlea Joy M. Laurel. Pwede po ko ninyong tawagong Ma'am Kat. Karong adlaw, tunan ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Andam na ba mo? Karon, aduna ko ipakita sa inyo nga mga hulagway. Sige, ilhon nato. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Ulo. Kini, unsa man ni nga hulagway? Sakto. Unlan. Kini siya, unsa ni nga hulagway? Sakto. Uwak. Kini, unsa kini nga hulagway? Sakto. Ugat. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto. Unggoy. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an. Unlan. Ulo. Ugat. Uwak. Unggoy. Usbon ko. Unlan. Ulo. Ugat. Uwak. Unggoy. Karon, sabay ta. Unlan. Ulo. Ugat. Uwak. Unggoy. Karon, kamo na lang. Karon, unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa mga hulagway? Sakto! Pareho silang sinugdan ng letra. Kini ang letrang U. Uppercase, lowercase sa letrang U. Ang letrang U adunay tingog nga U. Usbon nako. Uppercase, lowercase sa letrang U nga adunay tingog nga U. Sama sa unlan, ulo, ugat, uwak, unggoy. Usbon nako. Unlan, ulo, ugat, uwak, unggoy. Usbon nako. Kini ang letrang U. Uppercase, lowercase sa letrang U. Ang letrang U adunay tingog nga U. Usbon nako. Karon, sabay ta. Karon, kamo na lang. Sige, akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang U? Usbon nako. Unsa ang tingog sa letrang U? Karon, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang U? Karon, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang U? Ug karon kay nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang U ug ang tingog nga U. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang upper
uppercase sa letrang U, adunay usa ka pamaagi sa pagsulat niini. Atong timan-an na sa pagsulat adunay tulo ka linya. Asul, pula, asul. Sa pagsulat sa letrang U, magsugod kini sa asul nga linya. Tan-awa ang udyong o araw nga atong pagasubayon. Usa, usbon ko. Usa, sabay ta. Usa, kamo na lang. Usa. Karon, atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa. Usbon ko. Usa. Sabay ta. Usa. Kamo na lang. Usa. Samtang ang lowercase sa letrang U adunay duha ka pamaagi sa pagsulat niini. Tan-awa ang udyong o araw nga atong pagasubayon. Usa, duha. Usbon ko. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamo na lang. Usa, duha. Atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa, duha. Usbon ko. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamo na lang. Usa, duha. Ug karon atong isulat sa papel ang uppercase and lowercase sa letrang U. Andama ang inyong pagsulat og papel. Magsugod na ta. Usa. Usbon nato. Usa. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang U. Usa, duha. Usbon nato. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo kamong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang U. Ug karon kay nakabalo ug nakailan na mo sa ngalan ug tingog sa letrang U ug sa pagsulat niini, aduna ako ipabuhat sa inyo ha. Tan-aw sa inyong palibot, lingi sa inyong tuo, sa inyong wala, sa inyong likod, ug sa inyong atubangan. Tan-awa ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang U. Tagaan ta mo og 5 ka segundo. Atong sugdan. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod kini sa letrang U. Very good! Nahimatay natin pagtuon ang letrang U. Hantod sa sunod mga bata!